kaigsunan maglaang ng taknas ka buntagod adlaw nga ipahulay kung adlaw nga sabado. Ang YouTube channel, YouTube Joy Moitigon, si Dalman sa Buanga del Norte. Pinaagi ng sa ka-instrumento o pinaagi sa duyong sa mong tulunggon. Ako mag-aingon kaninyong tanan na kamo sa mayo nga kahimtang. Alang sa nag-subscribe, nag-like, sa nag-share, sa nag-comments, sa bisan asa nga lugar, sa barangay Lipan, Dinasan, Lupiro. Support Taman, Ilihan, Labakid, Sigamo, Lumaping, Bitoon, Siparo, Tabon, Balatakan, Litali, Madalag, Manawan, Tamin, Poblasyon, ug sa tanan nga nag-subscribe, sa nagkadinding mga dapit. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo mag-auban ug magatabang alang sa imong purianan, magatabang alang kanin, magatabang alang sa atong mga ginikanan. Ang iyong tangkitas sa matag karon ug dunya nga kita ihatang-hatagan sa madapaong panahon alang sa dugang paalang sa kalambuan, alang sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Sa nag-subscribe, like, comment, share, daghan kayong salamat. Wala ako'y kabalo sa alang kaninyo. Pinaagi sa atong pagsunod sa atong programa. Ang Diyos mag-auban ug mga tabang alang.